Kabuhan tubig sa mga balita. Seguridad sa mayor sa siyudad mas gipahunta nunot sa nitabong pagpusil patay sa gobernador sa Negros Oriental. Construction sa Phase 1 sa BRT gisugda na. Onse ka mga barangay sa siyudad sa Sugbo posibleng ideklarar na drug cleared sa PDEA. Siyudad sa Sugbo ASC free lang gihapon. DSWS bihatag na hinabang sa kabanay sa senior citizen na namatay sa sunog. Gikan sa Hawanan sa Cebu City News and Information, aniya sila si Jinky Rosin o Ramil Ayuman. Mayong buntag ang Cebu City News and Information, matod kaninyo sa mga balita nga nahipo sa PIO News Team ning adlaw Sabado, Marso 11, 2023. Ako si Ramil Ayuman. Mga kalambuan sa Dakbayan sa Sugbo, inyo nang masayran. Ako si Jinky Rosin. Why kumpiyansa ang Cebu City Police Office nunod sa netabong pagpusil patay kang Governor Ruel Digamo sa Negros Oriental. Tuod ni mas gipahugtan pa sa kapulisan ang paghatag og seguridad kang Mayor Mike Rama aron masiguro ang iyang kaluwasan. Ano ang report ni Nova Jane Yanson? Dapat nato ginaguan kay mauli gina katong tungod atong hitabo kinahanglan atong pahugtan ang seguridad na para mahimo amang yun ba safety ang or safety tanan ang atong mga kuan ba nga dili malikay sa kadautan ang ato ang mayor. Nailhan na nga maayong tao si Mayor Mike Rama apan bisan pa man ugway kontra ang mayor, dili gihapon mo kumpiyansa ang iyang pamilya. Busa hugot nga seguridad alang sa amahan sa Dakbayan ang ilang panawagan karon ngadto sa kapulisan. I-maximize sab ang police visibility nga gihimo karon sa City Mobile First Company sa kapulisan. So, naa na may coordination. Kung halimbawa si Mayor na dito sa balay nila, nag-standby. Kung naay mga unexpected visitors, mauni ilahang buhaton dapat, dili sila magpataka-taka lang. Huwag ka nang accept ang mga bisita, bisang pag naka-police or military uniform, as long as no coordination, no prior coordination, dili yun na nila dapat i-allow. Samtang gibutyag din dalugdog ng sabuan sa Pebrero, ubos kaayo ang crime rate sa Dakbayan. Mapasalamatod siya sa kapulisan, labi na sa mga investigador tungod sa ilang kakugi sa pagmintinar sa kahapsay o kalinaw dinhi sa Dakbayan. Kini ang balita, Nova Yanson, Cebu City News. Isugda nagtrabaho ang Phase 1 sa BRT project diha sa Dan Osmeña Boulevard ning siyudad. Hot nga dagan sa trapiko, nabati na sa mga motorista. Auhag sa Cebu City Transportation Office, gamayng pasensya. Samtang nagpadayon pa ang groundwork sa mga proyekto, si Santino Bunachita sa report. Di pa lang dugay, gisugda na sa contractor sa Cebu Bus Rapid Transit Project ang pagkaot sa Dan Osmeña Boulevard, agig ti mailhan nga nagsugod na ang construction sa Package 1 sa labing unang mass transport system sa Sugbo. Gamit ang mga jackhammer o excavator, gibakbak sa mga trabahante ang Center Island sa Osmeña Boulevard, gikan sa eskina Arlington Pond Street, hangtod sa eskina Orhelio Street. Subay ni ini, gisiraduan ang tagsa kalain sa isig kahabig sa maong dalan aron masugdan gilayon ang pagtrabaho. Sugod niya adong Marso 3, inanay na nga nasinati sa mga motorista ang huot nga dagan sa trapiko sa maong dapit. Si Paul Gotyong, ang pangu sa Public Mass Transportation Division sa Cebu City Transportation Office kon CCTO, nagkanayon nga padayon nilang gitutukan ang dagan sa traffic ilabi na sa peak hours. Medyo ang ato ang dagan sa traffic na to is medyo average lang yun, but then during the peak hours ma-feel gyud nato nga naagi bottlenecks. Ato nang ginahinay og improve ang mga signages nato so that ma-aware da nato ang mga motorista in advance kay we all know nga from the 3-lane to 4-lane road magud atong gihimog isa. So isa sa na siya sa naka-cause of bottleneck, but since ang ato ang trabaho nila is mubo raman good, as long as mo flow lang yun ang traffic na to, no, sa vehicles na to, then wala lang yung problema. Mato ni Gotyong, hugot ilang koordinasyon sa kontraktor sa BRT project nga mao ang Hunan Road and Bridge Construction Group. Iyang napanglantawan ang pagdasok sa mga sakyanan, ilabi na sa umaabot ng mga buwan samtang magpadayon ang pagtrabaho sa ubang bahin sa Osmeña Boulevard. Walay gipatuman nga traffic rerouting ang CCTO apan ilang gisiguro nga adunay igong alternatibong kalikuan ang mga sakyanan aron makalikay sa kahuot sa dalan.
Sugyot sa CCTO sa mga motorista nga magbantay og musunod gyud sa mga traffic signs nga ilang gipangbutang aron malikayan ang dugang traffic. Sa kapakaroon, no, makita gyud nato, no, nga nasugod na gyud finally ang ato ang Cebu BRT project. Ang hangyo ra gyud sa CCTO is to kuan lang gyud sa mga motorista, pasensya lang gyud. Mubo ra kay niya ang ilang scope sa ilang work nato, unya ato sa gyud gisigurado nga natay saktong signages o mga pahibalo. As long as mo follow lang ta, sunod lang gyud ta, mohapsay ra gyud ang ka-traffic sa ato ang lugar nga ilang gitrabahoan. Kahinumduman nga ni adtong Pebrero 27, formal nang gisubhan ang 16.3 bilyones pesos nga Cebu BRT project nga gipanguluhan mismo ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ug ni Cebu City Mayor Michael Rama. Ang Package 1 sa maong proyekto magsugod sa Kapitolyo hangtod sa Cebu South Bus Terminal diin maglakip sa pagtukod og upat ka mga bus stations. Usa ka dedicated bus lane matag direksyon ang iestablisar sa maong ruta. Matod ni Roberto Bo Varquez, ang BRT focal person sa Cebu City, ilang nasabutan sa kontraktor nga tunga-tungaon ang ipahigayon nga construction sa Package 1. Ibay section nila. Okay. There are about 10 sections i-divide ni ang whole Usminyong Boulevard in 10 sections. So, per section, kung ano say i-trabaho nila, that's about 3 to 4 weeks per section. Per section. But naanay portion nga mag-inicuring na, masugod na sa dagubang section, alabaron ng traffic, hindi kayo ma-affected. Gitakda nga makompleto ang pagtrabaho sa Package 1 sa Cebu BRT Project sa Disyembre karong tuiga, subay sa mando ni Presidente Marcos ngadto sa Department of Transportation. Sa unang tuig ni ining operasyon, gibanabana nga makaservisyo kini sa kapin 60,000 ka mga pasahero matag adlaw. Gilauman usab nga mahuman ang tibuok BRT Project ug ang full blast operation ni ini sa tuig 2025. Sa pagkakaron, gipaningkamutan sa kontraktor sa proyekto nga matuman gyud ang mando sa presidente nga tapuson ang Package 1 sa dili pa ang tuig 2024. Padayon karon nga gitrabaho sa kontraktor sa Cebu BRT project kining bahin sa Osmeña Boulevard gikan sa eskina Arlington Pond Street hangtod sa eskina Orhelio Street. Kini gibanabana nga mahuman sulod sa 3 hangtod sa 4 ka semana. Auhag sa Cebu City Transportation Office sa mga motorista nga tasaan pa ang pasensya hatod sa huot nga traffic ning panahuna. Kini ang balita, Santino Bunachita, Cebu City News. Sa laing balita, napog usa ka barangay sa siyudad sa Sugbo ang posibleng ideklarar nga drug cleared karong tuiga. Kini base onya sa resulta sa deliberasyon nga gipahigayon sa Regional Oversight Committee pinanguluhan sa PIDEA 7. May balita si Colin Quintanar. Mahimong maapil na sa listahan sa drug cleared ng mga barangay ang barangay Punta Prinsesa, Tisa, Agsungot, Adlaon, Binaliw, Budlaan, Hipodromo, Kalubihan, Kasambagan, Kamagayan ug Tabunan. Apan sa dili pa mahimong drug cleared ang usa ka barangay, kinahanglan nga ang naa sa listahan sa PIDEA ug PNP ilahang nasuta ug nasubay, pinagi sa pag-adto sa community-based rehab. Kung all accounted for na ang tanang naa sa listahan, mahimo nang mo-apply ang barangay alang sa drug clearing. Ang kagamhanan sa syudad sa Sugbo muhatag og 100,000 pesos sa mga barangay nga drug cleared. Matod ni COSAP Head Jonah John Rodriguez, dili daling sulbaron ang suliran sa illegal nga droga maong angay magtinabangay ang mga barangay. Yeah, actually kanang ang problema sa droga kay dili gid siya madali-dali noon. It's not nga in a wink of an eye ma-solve dayon. Ang problema sa droga dili siya ma-solve overnight. So tinabangay gid siya. Magpasalamat ko sa atong gobyerno, sa Cebu City Government nga supportive sa atong programa, ilabi na si Mayor Mike o si Attorney Raymond ug ang mga konsehales. Si Mayor Mike Rama hugot nga nagsuporta sa mga programa batok sa droga. Kaabag sa COSAP sa anti-illegal drug campaign ang PIDEA, DILG, PNP ug mga barangay. Aron madeklara ang drug cleared barangay, gikinahanglan nga ang tanang individual nga naa sa PNP PIDEA watchlist, klaro nga gi-account sa Barangay Anti-Drug Abuse Council ug gikinahanglan nga nakagraduar sa community-based drug rehabilitation program. Kini ang balita, Colin Quintanar, Cebu City News.
Sa laing balita, gipahigayon niya itong adlaw ng Webes ang simultaneous earthquake drill nga gipangunahan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Dini sa siyudad sa Sugbo, misalmot sa mong drill ang Cebu City Government sa pagpanguna sa CDRRMC ubos ni Harold Alcontin. Ang pagpahigayon sa quarterly nationwide earthquake drill, usa sa mga paningkamot sa gobyerno ubos sa Office of Civil Defense aron ipromotar ang disaster preparedness sa komunidad. Giyawag sa CDRRMC ang mga kawani sa gobyerno nga di kalimtan ang duck, cover and hold procedure tungod kay kini ang saktong buhaton panahon nga moigo ang kusog galinog sa Dakbayan. So far, thank you kayo. No, dako kay may pasalamat nga ni participate ta sa atong effort drill. Mao ni ang ato ang kinanglan to prepare na in case natay mga pagtay-o, kibaw na taon sa atong buhaton. Likay sunog tips. Aron malikayan ang insidente sa sunog, ani ay helpful tips alang kaninyo mga kasugbo. Number 1, ayaw biyae ang giluto. Number 2, ibutang ang posporo sa lugar nga dili makabot sa mga bata. Number 3, siguruha nga nakaibot ang tanang nakasaksak nga appliances sa dili pamulakaw, ug likayi ang overloading nga mga outlets. Number 4, i-check kung adunay mihungaw sa LPG hose o regulator. Number 5, ayaw biyain nga nagsiga ang kandila kung wa kini sakto nga holder. Number 6, isiguro nga paong na ang sigarilyo sa dili pa kini ilabay. Number 7, ayaw pagsunog og mga basura og mga papel duol sa balay. Mga kasugbo, kini si May Manuel. Always remember, the safe way is the best way. Pasalig sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo nga way kaso sa African Swine Fever ang mga baboy sa siyudad. Kininunot sa kumpirmasyon ng mga kaso sa ASF sa Dakbayan sa Karkar o gubang bahin sa Central Visayas. Si Russell Poliusos sa report. Tungod sa kanunay nga monitoring, nakasakmit ang Dakbayan sa mga produkto nga gikan sa apektadong mga lugar sama sa cup noodles nga may sambog nga baboy, assorted meat products, mga dilata, pork products, lechon o processed pork products. Sa hinapos nga bahin sa niagi nga tuig, adunay mga nangamatay nga baboy sa bukirang bahin nga barangay. Apa nasuta nga wala kini kalabutan sa African Swine Fever. As of now, Cebu City, based on the surveillance result, the Cebu City is still negative, ASF negative, based on our results, the surveillance. So, as of now, we are still continuing the blood collection as part of the surveillance monitoring and also the continuous info campaign in the barangays, different barangays of Cebu City. Sa karunjon na, tayo blood collection sa barangay, Babag, at the same time sa Sudor Uno. So, tomorrow is continuous for the info campaign sa Barangay Pulisan. So, as just to make a clarification, Cebu City is still negative. Gipahibaw ni Attorney Colin Rosell, Secretary to the Mayor, nagibalik ang border control sa mga entry o exit points sa siyudad alang sa hingpit nga monitoring. Karong mga istanan nga negative, so ito pa zero pa ang recognize nga rin nga nai-napiktaran. Siguro tungkol ni sa proactive kayo ng mga actions nga gibuhat sa city government under the leadership of Mayor Mike Rama, no? So, katupag, pila na gunto ka executive order, gihimo, gawa sa pagbutang ng mga control points, uguban ng mga surveillance, grabe kayo ang sa DBMF under sa direction ni Mayor Mike. Of course, nasad sa disaster na to, na continuous yun, nga nag-monitor ni sila as a team, no? Apil na ini ang mga kapulisan, uguban ng mga law enforcement, nga gipa man-man yun pag-ayo kay dili ganahan ang siyudad sa Sugbo nga ang industriya sa pagbuhi sa baboy madaot lang kunya wala maligibuha. Karong bago lang, na-confirm sa Department of Agriculture ang mga kaso sa ASF sa siyudad sa Karkar. Nasubahin noon ang mga kontaminadong baboy nga naihaw nga nagagikan sa Negros Island. Sa labing unang higayon, natala ang kaso sa ASF diri sa Central Visayas. Mao ang Cebu City Government, may pahigayon dayon sa ilang border control aron sa pagsiguro nga way mo tumaw diri sa Dakbayan. Russell Felizos, Cebu City News. Iataga na og pasiunang hinabang pinansyal sa Department of Social Welfare and Services kon DSWS
ang kabanay sa senior citizen nga namatay atul sa sunog sa sitio Eha sa barangay Guadalupe ngadtong Martes, Marso 7. Si Ray Pasaporte sa report. Niadtong Miyerkules sa buntag, personal nga gitunol ni Dr. Esther Concha sa DSWS ang 10,000 pesos nga pinansyal nga hinabang ngadto sa banayng kabutan. Uban kang Concha, silang kagawad Noel Navaja ug Edgar Cañete sa Guadalupe. Si Marinel Camarillo, pag-umangkon sa namatay nga senior citizen nga si Faye Gabutan, mao'y nidawat sa 10,000 pesos nga gitunol ni Concha. Ang haya ni Gabutan, ana karon sa balay ni Camarillo kay silang kabanay dili musugot nga agtuhayaon sa ilang kapilya. Ato tani sa kapilya, ni kuan mi nga, o gato sa kapilya, wala man ito'y katulgan sa mga bata. So ni suggest akong ating arin lang okiram sa silang pero pag first gyud di unta ang bana kontiyo kay lagi gusto niya ato las kapilya niya. Oh no na mo ato sila las kapilya sa mo sila matug may unta tug namatay lang ni nga wala gay nay tabo nasunog pa nakuan pa bahalag kubalang maghuot mi diri arin na lang sila diri. Ang sunog sa sitio Ehan ug daw ug pito ka mga balay ug duha ang partially damaged. Apektado ang 11 ka pamilya o 48 ka individual. Gibanabana sa kabumpiruhan nga moabot ngadto sa 3.6 milyones pesos ang danyos. Sa pagbisita sa Cebu City News sa lugar sa sunog, nasayran gikan sa mga silingan nga diha mismo sa balay nga gipanag-iya sa magtiayong Fe o Christopher Gabutan nagsugod ang kayo. Ilang gituuhan nga linya sa kuryente ang hinungdan sa sunog. Asoy ni Lito Filipinas, kansang balay na apil sa pagkasunog. Atul sa pag-ulbo sa kayo, iyang nakitaan si Fe nga naratul samtang nagbiking ugalon nga may sulod nga tubig diha sa gawa sa agianan sa mga tao, gituuhan sa mga silingan nga giatake ang biktima. Nang laba ko na sila, dili nang laba sila doon nga pagka dito na sila sa gawas, tulo sila kapag galingkod niyang anak, iyahang banas yung anak. Ibarog mong kuno ni Kalit. Ibarog niya. Isak na lamba. Ano tumba siya? Daku ang pasalamat sa pag-umangkon nga wa pasagdi sa syudad sa kapaspa sa tabang nga gihatag ngadto sa pamilya sa iyang uyuhan. Mapasalamaton jud kay kong naa sila dayon nga nitabang labira ni Mayor sa atong mayor ni Doc Concha sa DS nga pagkahuman jud kuno dayon wala man ko ana kanang na din sila nga nisuporta ni tabang sa mga kuan nga kanang mapahilon na yung mga makuan dayon kanang hinabang nga bahalag ginagmay basta naa na nya. Salamat kayo sa atong mayor nga mo na nga wala giton magkuwang nga mutabang namo diri sa ingon ani. Ang mga nasunugan makadawat og financial assistance nga 20,000 pesos, housing materials ang sharer og renter hatagan usab sa syudad og 10,000 pesos samtang gipahibaw nila ni kagawad Navaja og Cañete nga ang barangay muhatag usab og hinabang pinansyal nga 5,000 pesos ngadto sa pamilya ni Gabutan. Matun ni Navaja nga posible karong si Manaha marilis na ang financial assistance sa barangay. Naay 10,000 nga madawat sa burial assistance nining namatay. Same as sa city pod. Within a week siguro, as long as ma-gather nila ang katong mga documents, then especially ako ang naa sa appropriation, maibaw-an naman ni mani kung makuha ng check-in kay ma-advise naman sa kunila nga na-process ng butcher. Ang mga nasunugan kasamtangan karon nagpahiluna sa ilang mga kabanay diha sa Barangay Guadalupe. Kini ang balita. Ray Pasaporte, Cebu City News. Sa daig balita, pagsaulog sa syudad sa Sugbo sa International Women's Month gibuksan ni atong adlaw Miyerkules, Marso 8. Nagkalenglain nga serbisyo ang giandam sa Cebu City Women and Family Affairs Commission nga napahimuslan sa kababayenan sa Dakbayan. Ano yung detalye uban ni Charisse Baino Pineda? Nagkadaiyang mga serbisyo sa daghang mga ahensya ang nisugat sa kababayenan adtong Miyerkules sa May Plaza Sugbo Grounds. Pagsugod na sa usa ka buwan nga selebrasyon sa International Women's Month dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Gipanguluhan ang kalihukan ni Jojo Lingaw-Lingaw, pangu sa Cebu City Women and Family Affairs Commission. Nagunang tumong sa selebrasyon ang empowerment sa kababayenan alang sa gender equality o inclusive society. When we talk about International Women's Day,
It doesn't mean nga maura na time that we are going to celebrate and respect the rights of women. Women and everything, everybody should be respected every week, every day, or every month and every minute of the day. Not only respecting the rights of women, we have to empower them, and then ang babae dapat mahalin, hindi pinaparusahan. Nisalmot sa showcase of services ang nagkalainlaing government agencies sama sa Philippine Statistics Authority, National ID Registration, Cebu City Health Department, Law Incorporation, City Legal Office, Cebu City Medical Center, CHAMP, DVMF, DMDP, PROBE, BMS, Local School Board, City Agriculture and Parks and Playgrounds, Department of Information and Communication Technology, DSWS Santa Rita de Casia Women's and Children's Center, ug uban pa. Dunay mga booth nga nag-display og mga livelihood projects nga mahimong mapalit sa mga Cebuanon sa barato nga presyo. Si Nicole Ivanta Princess P. Ebgas, Center Head sa Santa Rita de Casia Women's and Children's Center, miingon nga mga babae nga nabiktima sa pag-abuso o gibiyaan sa ilang mga bana ang naghimo sa maong mga produkto aron sila mukita og may panginabuhian. Ang naghimat ani kaya itong mga bata o women sa Santa Rita de Casia, kani sila mga bata kay mga victims ni sila sa abuse like neglected, abandoned, rape, and then natay in case. Of course, together with the women's, no, nga natay mga bawsy victims, sila ang naghimo ani. And then, ang kaniyang nga halin is direct ni sa ilaha. So, lailahi nga bata ang naghimo, lailahi po ang bata nga tag-iyan nga makakuan sa ilahang income. Si SK Chairman Councilor Jessica Rich miingon nga ang mayor, vice mayor ug mga konsehal ni suporta sa tanang aspeto alang sa women empowerment. Dugang niya nga ang serbisyo sa kababayenan dili malupigan tungod kay dunay dedikasyon, komitido o kinasingkasing nga pag-alagad. Ato jud kayong energy nga ato gipakita karon because that voice represent our empowerment for women's voice. So thank you so much for you guys. Lahi-lahi man ang kolor sa mga t-shirts nga gipangsul-ob sa mga kababaihan nga gikan sa nagkalain-lain nga barangay ug mga organisasyon, apan walay gipili ang Cebu City Government kinsay makabenepisyo sa mga serbisyo kay ang tanan gihalad para sa tanan nga nitambong ug walay pamulitika ug diskriminasyon ang maong kalihukan kundi patas ang tanan. Si Marlene M. Cuenco nga gikan sa Barangay Tehero og miyembro sa Gabay Cebuanon Women's Incorporated miingon nga mapasalamaton siya sa hingpit nga suporta og higagiyon nga gihatag sa gobyerno nilang kababayen-an kay ilang napaambit iyang talento o sa kadaghanan. Akong gibati ma'am, dako akong kalipay kay kami nga makababayen gitagaan mi og importansya. Ang amo asan nga makapadayag sa mi sa unsa among gibati nga makatabang sa sila kung unsa among mga problema nga sa safe babae. Kini ang balita. Maria Charis Baino Pineda, Cebu City News. IBI. Tubay sa kasalugan sa Women's Month, atong sutaon kining duha ka daan sa siyudad sa Cebu kansang pangan gikuan sa mga prominenteng babae sa siyudad. Asa kining dapita o nganong ininiman kana. Atong sutaon sa report ni Mark Cosset. Yes, Jermil, ani ata karon sa IT Park hindi makita ang usa sa mga dalan nga gingalan sa mga prominenteng babae dinhi sa siyudad sa Cebu. Kinsa man ni sila, kuyugi ko og atong sutaon isip pagsaulog sa Women's Month. Kini dinhim ang Ines Villa Street. Pasidungog kini sa taga Cebu nga si Ines Suico Villa nga nakadawat og Primo Zubel tungod sa iyang sinuwat kalabot sa mga Pinay nga ang gitawag Philippines on the Path of Culture nga gimantala o gitipik sa Madrid, Spain. Si Villa usa ka multifaceted nga babay nga nakakuha og degree sa Social Work og Education gikan sa American University sa 1920 og 1930s. Gitumbok siya nga usa sa mga nag-unang personalidad nga nagpasiugda og kalihukan
kalabot sa rights of suffrage sa kababaihan dinhi sa Pilipinas. Dinhi sa Barangay Sambag 1, doon na say dalan nga gipangalan sa usa ka prominenteng babae dinhi sa Sugbo, ang M. Cabigon Street or Maria Cabigon Street. Kinsa man ni si Maria Cabigon? Sa mga Cebuano readers kaniadto, nailhan siya sa iyang pen name nga Manding Karya sa Bisaya Magazine. Sa iyang column nga ang paniid ni Manding Karya, nihatag siya og tambag sa mga hilisgutan sa gugma, kinabuhi sa pamilya og relasyon. Gawas si ang column sa magazine, si Maria Cabigon nagsuwat og mga dula, balak, istorya og sanaysay. Nagsulat siya og kapin usa ka gatos ka mugbong mga suliganon. Ug ang una niining gisulat niya dihang 16 anyos pa lamang siya. Giisip siya og labing prolific Cebuana nga magsusulat ug nagbukas og mga posibilidad alang sa mga babae nga nagsusulat kaniadto. Talagsaon kay si Cabigon adunay gamay ra nga formal nga edukasyon. Si Manding Karya gitudloan sa pagbasa og pagsulat sa usa niya kaiyaan sa Karkar diin siya nataw ni adtong 1978. Ang M. Cabigon Street ug I. Vistel Street pipila lang kini sa mga dalan nga gipangalan sa mga prominenteng babae dinhi sa siyudad sa Sugbo nga naka-contribute into what Cebu City is now. As we celebrate Women's Month, ato silang hinumduman kanunay og ang ilang mga kontribusyon sa Sugbo. Uban ni ko kanunay sa pagdiskubre sa Sugbo aron kita makaingon, IDI, nadating ani sa Sugbo. This is Mark. Back to you, Ramil. Obo ka to naglangkob sa itong mga balita nga nahipo sa Cebu City News and Information ng adlawng Sabado, Marso 11, 2023. Ako si Ramil Ayuman. Ug ako sab si Jinky Rosit. Daghang salamat mga kasugbo. Hangtod sa sunod semana dinhi lang sa Kasugbo Updates!